Na ako ron sa ibabaw sa lansunis bin ako si babaw. Nikatkat ko sa lansunis. Nikatkat ko kay kuhaan tag lansunis. May kay niya mo lansunis diribi kay tamis marag kita. Gusto ka mukha onog lansunis bi? Ha? Gusto ka mukha onog lansunis ali dire, ali. Kay ali kay mga untang duha. Lami kay nimong among lansunis diri bi oy kay kuan gyud ni kining okay. Ay sa be kay basig mahulog ko sa imo ha. Okay ra man gyud mahulog ko be. Basta ikaw lang gyud masalo. Lansunis be na lansunis oh. Na lansunis bunga. Bunga sa lansunis, mao nang bunga sa lansunis be. Lami kay nang lansunis be. Tilawan nato ni be. Tilawan nato be. Siya. Ay siya ha. Gunita kay basig mahulog ta. Na be. Akong abrihan ni be ha. Ay sa ana. Ay kaluwagan po ning kamera. Op, ana. Tak ana. Tilawan nato lansunis kung unsa kalami. Grabe na magmamang. Gimamang naman dayon ko bi oy. Ingon anak ako sweet sa imo ha. Well, lansunis sa inyo be. Ali diri be kay daghay lansunis. Ngabe. Lansunis oh. Nga be oh. Nga kay ngitan ta ka. Lamigin lansunis ya. Lami. Sa. Daw. Lami kay lansunis be. Lami. Pero maniguro ko gunit be kay magunsa na lang ka kung wala na ko. Bitaw mo gunit oy. Mugunit. Sa imo harong gyud ko mugunit. Mukuha na po ko bisa. Ay sa. Ay. Maglisod man ko ani oy. Mukuha na po ta. Ay. Be. Ay sa. Tuluhon ako be tuluhon para okay. Ay lamok ay hati na lamok. Ay. Hi. Gilamok naman dai ko. Okay. Hi. Sakit. Gitulo na ko be. Na akong gitulo pagkuha ko lansunis be para aron I love you. Lami kayo be. Murag kita. B. Paminaw ba? B. Bitawan ka rin sa uli.